Gihimakak sa binuwagan nga bana nga siya ang nagbuhat sa krimen sa pagdunggab og ice pick sa asawa nga usa ka call center agent samtang sakay sila sa modern jeepney nga nahitabo ang pagpanunggab sa nasudnong dalan sa Barangay Ibo, Dakbayan sa Lapu-Lapu, Disyembre 28, 2024. Ang biktima mao si Carmila Lantot Mama, 42 ang edad, lumad nga tagalungsod sa Argao, Cebu, nga kasamtangang nanimuyo sa Barangay Maribago ug nagtrabaho isip usa ka call center agent samtang ang suspek iya rasab nga bana nga si Jelson Nasibog Mama, 44 ang edad, lumad nga taga Argao nga kasamtangang nagpuyo sa Lamak Konsolasyon, Cebu, usa ka security guard sa Sacred Heart School Ateneo de Cebu sa Kanduman, Mandawi City. Matod sa bana nga anaa lang siya sa iyahang trabahuan dihang nahitabo ang insidente kay nag-Christmas party ug dito siya natulog sa locker gumikan sa kahubog. Wala dito sa probinsya, wala dito nabuhat ng tuwa. Dito na tawag rin ko. May minuwa tawag rin ko, wala ko mulakaw. Natawag rin ko rin sulod. Wala ko magawas. At pagtubag ito, mga alas 4 minjaw, kung ito 5 ito, sulod ko sa lakit. Nice, STV lakit mo. Nice, STV. Sulod ni mo, ang ganda sa gate. Wala ko magawas at kung sakad, sulod na kung tawag ito. Apan positibo kining gitudlo sa driver o konduktor sa modern jeep nga ang bana mao'y nagbuhat sa krimen sa wala pa mamatay ang biktima nga naglingkod sa pransit. Mihangyo ngadto sa driver nga dili paablihan ang pultahan kay iya kadtong bana nga daw gisundan siya. Sa inisyal nga investigasyon sa Police Station 5 ubos sa pagdumala sa ilang hipi, Police Major Ramil Dugan misakay sa maong MPUB ang biktima sa terminal sa Park Mall sa Mandawi City pauli sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Wa magdugay misunod ang suspek nga nanuktok sa pultahan sa maong sakyanan aron sa mosakay. Dugang sa kapulisan base sa sulti sa mga saksi human nakahimo sa krimen ang suspek daling misibat misakay og motorsiklo. Muhimo pa og dugang investigasyon ang kapulisan bahin sa hitabo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.